Hi, good evening. This is Father Dodong Pandero from Nuestra Señora Virgen del Rosario Parish in Consolacion, Cagayan de Oro City. Alex Lim actually approached me through Messenger. He asked me if it's possible for me to share my Pamalandong with you, the Servants of Christ community in Bulua. No? And I'm so happy to, I said yes, no? As soon as I received the invitation, nag-uo ko diretso kay ganahan makay ko niya ining mga aktibidades kana ba nga tugutan nato ang atong kaugalingon sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo sa maabot nga Domingo, no? So I said yes to him, and supposedly this should have been a live coverage in a way, no? Kanang sa live streaming, but then I forgot nga naaman day ko commitment to say Mass tonight at 7. And at the same time also tonight, I will be recording my Mass for tomorrow morning for the Sunday Mass. So, dili na ako mabuhat nga kanang mag-recording pa, magkuyog ka ninyo karon. So, ako lang buhaton, I'm recording this in advance so that Alex and the team can actually just simply upload this in time for, supposedly, my time for the talk. So much for that. Again, salamat kay sa tanan sa inyong pag-imbitar ka na ako nga mahimong kabahin sa inyong pagpamalandong karong simanaha. What we have for tomorrow is in fact the 20th Sunday in Ordinary Time. But then, because tomorrow also, August 15, is the solemnity of the Assumption of the Blessed Virgin Mary, ang atong pamalandungan nga ebanghelyo, dili ang continuation of the I am the bread of life discourses of Jesus. But what we will be reflecting upon would be that of the Magnificat of Our Lady, no? Kanabang the Gospel of Luke. Kay imbisan tuod nga Domingo ugma, pero taas-taas man nga kapistahan o solemnidad ang atong gisaulog, ang solemnidad sa Assumption of the Blessed Virgin Mary. Mo hinungdan nga ang atong reading should be taken instead the Gospel of Luke rather than from the Gospel of John. So, una sa tanan, ang celebration, before tanawon nato ang gospel reading, ang atong celebration would be that of the Assumption of the Blessed Virgin Mary, as I said a while ago. Ang kani nga kasaulugan, we are in fact proclaiming and affirming, atong gi-affirm as Catholics and as Christians, nga Mother Mary was assumed into heaven both body and soul. So, after her earthly journey, according to our tradition, after the earthly journey of Our Lady, she was assumed into heaven, both body and soul. Dili lang ang iyang kalag, human siya namatay, nga iyang kalag ang nisaka ngadto sa langit. Kundili, ang iyang lawas o kalag was assumed into heaven, gidala ngadto sa langit. Una sa tanan, mangutana ta unsay kalainan sa ascension of Jesus and the Assumption of the Blessed Virgin Mary. Ang una, the ascension of Jesus is an active verb. It is by the power of the one, of Jesus Christ Himself. No? Because of the power of Jesus Christ, He ascended into heaven. So iyang gahom ang nisaka siya sa langit. No? He ascended into heaven. But Mother Mary, assumption is a passive verb. No? She was assumed into heaven. No? Somebody else's power does the taking of His body and soul para adto sa langit. So, dili ta mag-ingon, dili nato, we are not in the brink of crossing between seeing Mother Mary as a human person like us and into divinizing Mother Mary, or mahimo na nato siya nga Dios, si Mama Mary nga nasa gahom nga musaka sa langit. No, she doesn't have the power to go up into heaven, but by the power of God, Mother Mary was assumed into heaven, both body and soul. So muna atong bantayan una, isip mga Katoliko, dili pariha ang nahitabo nga ascension of Jesus and the assumption of the Blessed Virgin Mary. Baliko na ako, the ascension of Jesus, it is by the power of Jesus that He ascended into heaven. No? Siya mismo ang nisaka ngadto sa langit. No? Sa atong binisaya, nisaka, ako nisaka. No? So it is my own free will. Kabubuto ni Jesus, siya nisaka ngadto sa langit. Pero ang Mama Mary, ang pagpasaka ka sa atong inahan ngadto sa langit. No? Somebody else is commanding that act of going up into heaven. No? So, kana ang una nga kalainan. No? Parihas pero panaglahi ang naan niya na. Ikaduha nga atong affirmation is that what we are affirming is ang lawas ug ang kalag ang there will be a resurrection of the body and soul. No?
It is not just a resurrection of the soul ang naa kanato. So mo nang nindot kay nato nga pamalandungan karon, no. In the gospel, when Mother Mary visited Elizabeth, ningon si Elizabeth nga ni ulpot sa kalipay ang bata sa akong sabakan, no? The body, the baby, the body of that baby inside her womb leapt for joy as he heard the voice of the greetings of Mother Mary. And then, ato pong pamalandungan nga si Mama Mary sang her very beautiful Magnificat. She said, "My soul proclaims the greatness of the Lord. My spirit rejoices in God, my Savior, for He has looked with favor in His lowly servant." Ang iyahang mapaubsanon, nakita di ay sa Ginoo. Ang atong pagkamapaubsanon, nakita sa atong Ginoo. Our lowly bodies is really seen by our God. Nanong gikinahanglan man natong tan-awon ang pamalandungan nga ang mabanhaw kanato both body and soul. Tungod mga igsoon, because of this, there's a Saint John Paul II actually developed the theology of the body. Ang kaimportante sa lawas. Kay na may mga panahon nga maghuna-huna ta nga ang importante nato ang kalag, dili kaayo ang lawas, no. Atong reaffirm that the body and soul are equally important in the eyes of God. Kaya sa akin maghuna-huna ta nga makasasala man ni mga lawas na mobitaw sa kaniadto na ay mausok ang mga flagellations, no. Kanang we punish our bodies because our bodies are sinful. Anything that is of earth is sinful. So, kinahanglan ang kalag lang ang importante. Muna na asahay nga kung makakita taog ka ng mga, ang implications niya na, kung nabita tayo madungog ng mga battered wives, no? Kanang, kung makita na ito nga na ilahang mga lama dire, no? Na mga sinumbagan sa asawa, all of these experiences. Asay mingon ta sa mga asawa nga, pag-antos lang kay ang mag-antos masantos. No? We undermine the importance of the body. Pero karon atong gi-affirm na no, dili man gikinahanglan nga nobody has the right to inflict pain upon somebody because of how holy and important our body is. Sa mata sa atong Ginoo kining lawas nga naa kita, importante kaayo. Mao man ngani nga sa atong pagkabanhaw, we are proclaiming and affirming that during our resurrection we will be resurrected both body and soul. Lawas o kalag nato ang moadto sa langit. Mao nga karong panahon na sa kalibutan pa ta, dili ta magingon nga pasagdan na lang nato nga magkasakit-sakit ang atong lawas, pasagdan na lang nato nga sumbagon ang usa ka asawa ug usa ka inahan simply because ang pagsantos maantos, ang pag-antos masantos, ang mag-antos masantos. No? Dili unta inana tong pagtatan-aw nato kung unsa di ay kaimportante ang lawas sa tao. Mo po ng panahon nga tan-aw nato nga dili nato gikinahanglan nga adunay mga panahon nga kana bang magbiay-biay ta sa lawas sa usa ka babae nga molabay, no. Kanang daghan siguro nga kanang kunay molabay nga mabaye nga gwapa or sexy, no. Kanang tagkuyan. No, kanang we would be making fun of the body of the person. Atong tan-awon, atong balikan nga kining lawas nato nga naa karon. This is equally important in the eyes of God. Tungod kay ang atong inahan, sa pagkatapos siyang kinabuhi, gipakita man siyang kinabuhi nga ang iyahang lawas, uban siyang kalag, importante alang sa atong Ginoo. That the body and soul are one to be resurrected in the end times. So, kani nga pagpamalandong nato mga igsoon atong tanawon usab kini in the context of the pandemic today. Atong tanawon nga bisan tuod adunay atong mga kasinatian that the bodies are lying down, no, ang mga patay nga lawas asay makita nato nga kanang dinalian na ang ato ang pag-process sa mga funeral rites and celebration for the dead. I know it's because of the pandemic and there's nothing that we can do to go against the laws concerning the burying of the dead so as not to cause the contamination of others. But atong tan-awon unsa kay itong mabuhat, no? Isip usa ka pamilya, isip usa ka mga higala nga mapadayon gihapon nato ang paghatag sa pagtagad sa kabalaan sa lawas sa tao, no? So ang atong paghatag sa pagbalaan sa lawas di ay sukod sa pagkatao hangtod sa kamatayon, no?
we give honor to this body. Of course, we always think about our spiritual nourishment. That's the reason why kamong tanan mag-adto gyud sa simbahan sa matag Domingo nga tanan, no? Because you want to nourish spiritually, no? You want to nourish your body, your spirits. Pero kuyog niya na atong tan-awon nga importante di ay pud kaayo ang atong lawas. Ang paghatag natong importante sa atong lawas mo kanang paghatag sa dako kaayo nga pagtagad, dako kaayo nga pagrespeto sa atong lawas. Sa dili pa din ako tapuson ng akong pagpamalandong, usa sa mga hagit ugma karon for tomorrow, the Assumption of the Blessed Virgin Mary, is that we are also remembering adunay dako kaayo nga mahimong panagtigom sa Manila, panaghiusa balik, pagkauyon balik sa Roman Catholic Church and the Iglesia Filipina Independiente or the IFI, no? Dako kayo ang ilang cathedral diya sa Bulwa. Ugma atong i-relive ang panaghiusa sa IFI o sa Roman Catholic Church. Tungod kay maghiusa man kita sa wala pa nagkabuak dili tungod sa daghanan nga man nga panaglahi sa doktrina, nagkabuak because of the governance then, no? Na nakabalo kita sa atong history that before the secular priests, no, or the Filipinos, the Indios, mga pare were considered as second-class citizens before. Mao nga ang mga IFI fathers nato naningkamot sila na pinagi sa ilahang pag-aklas in a way, no, to stay away from Rome, for them to be able to establish a very honorable priesthood. The mga Filipinos should be given the equal honor and dignity according to the Spaniards. So kana raman to ang panaglahi sa IFI o sa RCC. So unta kung makita ta niya ang cathedral karon diya sa IFI, in the same way as we give honor and respect to our cathedral, St. Augustine Cathedral, may you also do the same honor and respect to the cathedral of the IFIs, and to all the churches that you have, and to all the priests that they have, and to all the followers and ilahang mga sumusunod sa niana nga simbahan, no? Kaya panaghiusa raman ng atong mga doktrina. Tomorrow also, they will be celebrating the feast of the Assumption, the solemnity of the Assumption of the Blessed Virgin Mary. So kana siguro atong makita karon nga naada kaayo nga panaghiusa nga mahitabo, panaghiusa sa lawas ug kalag, panaghiusa sa atong pagtagad sa atong kalagog sa atong lawas, ug panaghiusa sa mga taliwala sa mga Roman Catholic Church ug sa Philippine Independent Church, no? Kaniya ang atong kanunay nga pamalandungan, ug manghinaot ako nga kanang nakahatag gamay sa inyong pamalandong. May apologies ko asahay paspas kong istorya, but then paningkamutan ako nga hinay-hinayon next time. But then again, thank you for the time. I say goodbye, and I hope that next month, no, I'll be joining you live. Takang salamat. Mayong gabi ka natong tanan.